Guys, dili ko karon sa farm sa tanglad ni Tikyo. Nya mao ni iyang area guys, dako kay ni iyang tanglaran diri guys. Unya di aron si Tikyo iyang ipakita ang iyang pamaagi sa pagpang-harvest og tanglad. Tanawa guys, kini usa ni kapunuan nga tanglad. Unya iya rang gikuhaan og 1/4 sa gidaghanon sa usa ka punuan kay karon ting barato kuno sa tanglad. Mao na nga 1/4 sa gidaghanon sa usa puno nang gikuha para dunay pangkonsumo. Nya iguman tabunan ni niya og balik guys kanang iyang hinarbisan kay musalingsing ra man nagbalik. Unya mo ni nakanindot guys sa usa ka punuan kuhaan niya 1/4 kiting barato man nya tungod sa kadaghan aning iyang tanglad diri bisag pag usa ka libo ka kilo makaya sa iyang kinuha lang sa tag 1/4 kada punuan. Unya inig ting mahal guys pud din niya og kuhaan og 3/4 ang gidaghanon binlan na niya 1/4 kay kanang 1/4 magpaabot na pug 3 months mubaga naman pud. Mo na nindot kay pamaging ni Tikyo kay sud sa usa ka tuig di siya mahutdan og tanglad. Okay, daghang salamat.